Natay babay na imgan. Adi sita kaingon. Sus na sa mga babae na ibog na to. Was na ganay. Nak! Ma. Naano ka? Unsa man ka diri? Sino na magagagta ng nano diri taon sa mangga? Uy! Samtang ka may. Ibaw ka nga. Gunsara gani ko doon hinong ka diri na ako problema. Unsa may problema nimo kay ato nang sulbaron? Di pa kasulbada ni Mai. Ayaw, masulbad na kay sa ayaw in taon pag nga ikaw ra biya gitay. Bugtong anak nako. Nga pura gaba. Gwapo pod. Sus. Unsa na ikadalit at imo problema na? Bagtang ni Mai. Ah, babae na, babae! Mangita kag babae! Ayaw mo, mauta ng dagway ang tao ninyo na. Uy! Baho asan tae ng kamot ma. Ay, wa kam. Manghunaw dito nalibang ka gini ha. Palimot ang pamilya. Uy, bitay CR. Ano, ang sama lagi, isulti ko sa imong problema. Andam ko amin. Wa lagi ko. Anak, ayaw po daw mga anak. Uy, mga sawa ta! Oh, pamayan! Pamayan! Oh, pakaslan! Pakaslan! Ayaw hilak. Ma, lakaw sa dito ma kay di ko sabot yung wilingon og naka magdungag nang ino na akong kalibog. Ano, sige, diha na ka. Ayaw pala, Bi. Kaya mainkantod ka. Ay, stay, mainkanto. Puyo, diha, tarong, diha, tarong. Klaro ginahan na. Tambag yun siya. Babay niyo unta nga. Baw nga wa ta kay mo sa babae kay perti na to iboga. May paare gusto mo magpahayahay. Oh no. Ako, anak. Nagkat-kat sa mangga. Nak! Tao! Pwede rin. Yahay pa kayo. Nak! Libre pang kinabay. Sus, ni mamaay. Ngayon nasag ka. Kanaog yung taon diha, nak! Nakunsa man ka diha, nak! Samtaon ka may. Dungag-dungag. Nagkasaka problema. Nak! Kanaog yung taon diha, nak! Ay! Di ko na ako. Pahala na ni. Ari diri kay hayahay. Nak! Unsa man tayo problema ni mo nagsabutan lang na nanak! Di lagi pwede lagi ma. Sus, ako rin kasulba na ni. Pahala na ni kung sa ako ang buhaton diri. Kanaog na! Nak! Kanaog yung taon na diha, nak! Unsa may problema ni mo kung babae? Ato-ato dayon! Bakaslan na to dayon! Nak! Kanaog na! Unsa ang magitaon niya akong anak? Imagine mo naog. Ay! Tama! Si Imsay! Ato yung anak, babae! At tuon ako! Nak, ako ang gusto ha. Di ko gusto nga magalis mo ha. Ako ang gusto nga maminyuan yung katong anak ni Dambing. Jumiga! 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 Ikaw na Jumiga! Tabang na ko Jumiga! Di ba naki anak duha? Duha! Dada! Dara duha! Ako ka na! Sinulog ka ng langit! Akong anak day! Dito ni Kat-Kat sa mangga! Ay, nikat-kat naman ka! Kat-kat naman may problema. Kat-kat. Ay! Magmagamatay akong anak! Sa ano son? Kaano ko na doon? Kaya ko madaga! Oh! Dali! Kinabuhi! Well, oh no! Si Rilen! Ikaw rin bugtong etek ka na kangkaang! Kanapan mo batakan? Naog dinawa ka maglaway! Naog tapsak! Naog dinawa ka maglaway sa tao! Oh! Musta magkadaog dili! Naog dayon! Naog dayon! Dali na! Gusto ka po po dili! Pwede na ako! Dali! Naog na! Dali! Dali na! Come to me! Nak! Pwede ka magpili! Di apay gamay kayo! O ka na! Dako na! Di apay inan! Mama! Sus, taon. Kana pag yung mga paaha. Wagi ko nuyunan yung mga paaha. Si Rilen! Asar naman ka! Kachirin ba? Kachirin na. Kisa mo na. Amiga na ako. Okay lang. Anak, anak. Ari lang mo diri ha. O sige, sige. Lingaw-lingawan na siya. Ako na bahala sa akong amiga. Sige na, dali. Sige, lakaw na. Lakaw na. Lingaw-lingawan na niya para di na mo ambak. O sige, dali. Nakuwatan na nanak! Aplas po diha! Tambal sa mga walang mananda! Sus, lugaya sa mahalin aling ako! Tambal, oy! Ito yung hapon na! Uy! Uy, ano mga oy! May ganin na abtan di ka! O mo palit kay tambal? Ay, dili sa... Ano ka mo palit? Si Tututok
ko magpakamatay, bes. Uy, bes, ay ko ba, bes ba? Sa may kitabang ana. Kani nga pagka gusto siya magpakamatay, pugi kay kagipangita. Nah, mare problema di ko ganahan Sige nga, bes, kay ugi mo siyang pugnan matawag ag hero. Kasabot kay hero? Bayani! Bayani mo siya. Pero bes, ang tuon na to, bes, basta na, bes. Buhatan mo kayo sa bes. Nya mo tuo ka na siya nako. Ay, mutuon na siya ni mo. Kaya yung gitaw, Chirilin! Chirilin! Ako gusto, Chirilin! Muna! Ato na to. Oh sige, Nagringlangs lang na ka. Nagpadong na to sila nak. Oy, tong, ayaw niyo pala tayo, tong. Gusto ko di siguro na niya nga kanang naibog na siya ni Sirila. Naninda man na kanang herbal. Tambal para sa mga lang mananak sama sa ako kuhipan. Og tungaw. Kung pila sa bokan. Kung mahaplasan, patay tanan. Tugsok! Ano, ate ba ito, Chirilin? Nga naamang ko! Sa boy, Chirilin ang ginahanan, dili ikaw. Tara ako. Tara na, tara na. Ang taon di ako sa may. Sa may Tugsok na mo na. Limog na, maot. Paghikot na lang oy. Na si Chirilin. Kadakog lawas niya ingon magilibang nga. Ang kay lami asakyan. Eh, Chirilin, may kinaanak ka. Ala ni naog na. Ala, kapatid na yarag na ako oy. Kapatid na yarag na ako ani niya. Wait lang. Ako lang pangasaw at tugsok, oy. Ay, mo, di kay si. Siya lang oy. Ako na. Dili lagi ka na lagi. Kung alagi. Apil, haplas mo ha? Dili ka nang tagiya sa plasma. Pagkamatay jud ka? Kasi maingon yung kamatay nga. Nilatay reman ko dito. Nagpahangin. Kay palitin alim uta diya sa ubos. Sige lang, ay, malako ninyong pamaligya di ay. Ay, Basin na. Ay, Ay, basta. Kabang,